Ang musunod nga programa ay rated SP. Where do I begin to tell the story of how great a love can be? Dear Kuya Totoy ug Lulakbag, maayong hapon kaninyong tanan, ilapin na gyud sa mga nagsunod inaw ning maong tulumanon. Please, tawagan na lang ko sa pangalang Arnel. Nagproblema gyud in town ko ning akong uyab nga si Christy. Nga perti in town, kasilosa. Ang ibog ko niya Kuya Totoy og Lulakbag kung anong inana man siya kung makaselos na ako. Pero sa dili ko pa isay-say ninyo. Please, muhangyo ko sa kanta nga nag-uluhan. Paminsan-minsan. Sorry, nadugay ko. Ay, kapuya oy. Grabe na gyud na akong dinali ba. Naunsa man taon ka, oy? Wa ka maghuna-huna nga may nagpaabot nimo diri Arnel? Unsa man? May katagbo kang lain dito sa gawas? Daud sa ka ba diha? Nadikamot mo gani kong anhi, aron nga dili ka malain. Bisa gani busy kay ko. Unya, maghuna-huna ka pag yun og lain, batok na ako. Daud sa ka naman, Chris? Alangan! Kisa may dili sa puton ko no, ha? Kaganiha pa ko din, he. Alas 7 ko na itong sabot. Gilamok na lang kong hinuwat ni mo. 8:30 na. Oh, dili lang taba dayon. Mupaulit na lang ko. Ug ikaw, paulit na lang sad. Galain po anak niya, uy. Sorry na, Goodnell. Di na lagi ito mausab. Ikaw man po, good ma. Dugay ka ni abot. Bisag way hidungdan. Silusan maghihapon. Palaaway magyug ka, eh. Pangit mo unta ko. Ay, di mo paihaan na ka. Sorry na lagi. Sorry na. Sorry na, good. Ha? Nel? Love you. Salamat ka ba? In love ko ni mo. Wah, kuya ako sa kubayo ay. Nakauyaw pa nung grabe ka si Luza. Ay, gwapo ginoy ka ba ba? Gwapo yung tingali ba eh. Kay bisag dili ko maayong manamit. Si Lusa maghihapon sa kong uyab. Ay, ayaw na lang pagwapo. Simple ragat. Way panudbras. Way kaligo. Ay, siya nung manilos gapon siya diba. Ambot lang bay. Kay kung magsigi ni, tinudon ko mag-isiyag buwag ba? By Arnel. There's a light, certain kind of light that never shone on me. I want my life to be, to live with you, to live with you. There's a way. Kuya Totoy og Lulakbag. Usahay, magsipok yun ang akong ulo. Ilabi na, kana ganing gikapoy ta. Unya, sugaton ta niya sa iyahang pagpanelos. Tinuod man unta ang akong pagmahal niya. Pero matingala ko, wala man gyud siya salig nako. Mao ba gyud nay true love? Usa kay gayon anak Kuya Totoy og Lulakbag. Nanuri ning duha, ug mao kini ang nahitabo. Hey, naunsa ka man diha? Wa ka may pamilog, Christy. Pag kay tingog-tingog. Ngano ka? Naglagot ko nimo ba? Magkalagkot kang tawhana ka? Ngano naman sad, ha? Mikalit ka raman. Kaganihara ka ng sige pasiplat ng babay sa unahan, oh? Kana naka-shorts ba? Unsa man ha? Nakagusto ka na niya? Sige, duula dito ka. Biyay ko din hi. Duula siya. Bitukar sa ng imong pagkasilusa ba?
Grabe naman sad ka eh. Wala gyud na sa lugar imong batasan ba? Bisa pagtanaw lang, silusan day nimo. Tanaw ra gud sila oh. May uyab siyang kauban. Sweet kayo silang duha. Basta, dili ko gusto mo tanaw ka ng babayana. Ako lang ang tanaw nimo. Ako lang tutuki. Kasabot ka? Asa naman itang hustisya ini uy? Kahasol ba ng Kristi, oy? Ayaw rin pagkagwanta ng klases uyab. Huwag yun ay maayong kapainan ninyong relasyon. Gubot pa ng lukot, tabi nagkamoy magkadayon. Murag ibaw si Taman Jire. Maglibog lagi ko nang. Kapangit mong tanako. Nga nung magsilos mo man siya. Bito, no? Aw. Basi nagsanga na dihang imo doang. Dili lagi kagwapo pero ang atubangan. Mura man po dog. Saging tindok sa kadako. Nang. I know just how to whisper, and I know just how to cry. I know just where to find the answers, and I know just how to lie. I know just how to fake. Walay adlaw Kuya Totoy og lolo ba? Dili mi mag-away ni Christy. Naga ni mga panahon nga hapin ako mubigay. Kana bang gibati nako og kapuol. Feeling nako, natuok nako. Wala ko'y kagawasan sa pagbuhat sa gusto kong buhaton. Nakaingon lagi ko sa kong kaugalingon. Nga unsa ko na lang kaha kung maminyo ming duha ni Christy. Gaw, salamat kayo sa imong pagtabang nako ha. Unsaon nilang ka kung wala ka? Maglisod yung ko pangitag baboy nga litsunon. Anak magyun agaw. Magtinabangay magyun. Unya, mo na to ha. Makita ta ninyo kanong Sabado. Pag sayo mo gaw ha. Sayo ba'y asugdan ang birthday ni Mama. Mag 75 na gilin taon akong inahan. O lagi gaw. Aha! Nasakpan na kita mo no? Mga traidor! Gaw, pagmirgot ko be? Madungugan ko magina ng babayhan na ron ba? Kalma lang una gaw. Relax. Umanggo ko kay ila ato niya. Sorry, imuha man da itong igagaw. Mamatay ko, Nel. Kumawala ka na ako, Nel. Nel, ayaw kong biyain, Nel. Ayaw kong biyain. Kaapoy na kayo na hunaon. Nagliibor ako sa angay kong buhaton. Nel. Dilitan akong masabtan. Taas man ko. Pag uli sa bana, gikan trabaho, paingon sila malay. Huwag din he! Ang birin mo mabagpang. Ang birin mo balunan. Tada! Nga nung waman ni True love. It's true! Pasig, how'd ka mo dalag relasyon? Bito. Oh, how'd ka mo pangita o ikyas? May kay ka... Boy, ikyas! Malusot. Oh, mayo ka mo kulkog. Si Boy Kulkog! Kulkog sa... Don't get me wrong! Yeah. Nami mga lalaki hawad mo kulkog. Oh, ugog mo. Ako di ko kabalo mo kulkog. Werla na nimo uyab kay giunsa na nimo duslakan man nimo para Sa pananaw ni ko Martin. wa tay mahimo dia. Oh, siya man na to na. Oh, pananaw niya mura kag artista nga flawless, walang ka bahid-bahid ng Yes, walang pakay. whiteheads and blackheads. Nya naka imong skin tama ba? Naka-skin tone mo nga anak ang hamis kayong daw. Oh, kanang mga hamison yun. Gitan ko na mo dirigod. Oy. Ha? Ay mong giingon nga di ka gwapo?
Arnel, obsessed o insecure mauna GF? Kung mas daghan ang kasakit sa inyong relasyon, wala na samputan na maayo. Amen! Tama. What for nakiguyab-uyab ka? Oh, nakatuod na inyong stress ka kaayo, imbes nga mag-happy-happy mong duha. Ay na mo magtinabangay na i-work out inyong relationship. Sige mo away. May pagwaoy. Mo? Pagbuwag mo! Ha? Kung tambag, wadyo kay kalipay na inyong panag-ipon. O siya nag-ipon day. Ha? Biyain na dire nilang ka sa Team Miyags. I-greet ako sa Jason Taguro. Na Taguro Face. Kang Eddie kang Julio, nga busy kay dire sa manok nga pula. O kang Maki, nga driver sa Sweet Maniaker. Sweet Maniaker. Salamat, Mark. Salamat po. May hapon diha naminyo mo basang kaldero. Ha? Naringo na. Unsa day? Day unsa ni day? Nagminyo mo basang kaldero. So, dapat uga ang kaldero. O may kabalo, wala mo good mi ana nga kuan. Mga pamahiin. Pamahiin. Basta ang kaldero. Saan na? Saan paglungag ang kanon? Patindugon nya dila butang tubig. Day paki-explain. Love you. Ha, kaya totoy masulid ako nga stop. Ha? I-stop na ng silos-silos. Kay galinog na pod sa samar. Magani ang epicenter na pod sa linog wala na diri sa Davao region. Niaging adlaw tuwa sa Luzon. Oh, dito siya sa Quezon. Karon tuwa na pod siya sa Samar. Visayas. Murag na si pattern na street panaog ba? Inigo. Murag AH ba? Asian Highways la ba? Nga kini nga part sa Pilipinas sa TL diri nasa sa kilid ang Asian Highways. Mura po siya ni subay dito ba? Asa na po kay sunod? Kabalon ako asa. Asa? Sa lugar nga layo, walay tao, kana, walay maangol, ug walay mabalaka, walay masakitan. Unta Lord dito Lord. Unta dito. Para sus, pa ba naka-recover atong mga kaigsuonan diha sa kuan. Sa idea pa lang nga naay bulkan nga active nga mubutho. Nakinadungog nga gikan ko no dito. Hearsay. Mga radyobaktas nga balita. Mao gani gikan sa radyobaktas nga na ako no dito kanang volcano nga nagkulob ko no. Active ko no nga wala nakita, wala na siya sa nabuka sa kuan sa volcano. Vulcanizing. Basta. Kanang creek niya. Creek. Sagyod. Sagyod si IPM no ninyo be. Ha? Kalaban mo na yang uyab. Oy, pagbuwag ragon mo be, madamay pa mi ninyo. Guzman Head. Ha? Pangitaan ninyo si Pastor. React na ba si Pastor? Gani, nanapod mo ha? Pahintuin ko yung gusto. Pahintuin ko yung sige Pastor, pahintuin mo yung network nila. Igo Samuel, ang selos wala na magbase sa hitsura. Depende na sa kagilok o sa kataan. Oy! Labi na kung gwardya ang imong uyab. Ha? I-greet me diri sa balay. Kani Samuel, siguro gwardya siguro ni siya ba? Ha? Akong asawa si Grace Villamor. Piyaw. Hello po. Allah. Nanay katapat si Pastor. Pastor po. Di padagan ng tao. Paingon siya. Stop sa hangin. Ay siya tuyok. Tuyok po. Atras. Payhupan. Atras. Kuya. Di basta-basta. Ingon sa Inday Lia nga, okay raman tanang Manilos. Good, kay lamas raman na sa itong kinabuhi. Pero ang imong uyab sinder, sobra ra po na iyang pagkasilosa. Di naman po na maayo mo siya buang. Salamat Inday Lia. Hello po. Salamat po. Ingon Michael, imong kuyugon na imong uyab sa inyong reunion ha? Na mag-reunion imong pamilya para makailas sa mga parente nga mga gwapa. Kay basin moro nay kay bisan mauna imong balay. Unsa?
Nga mura pug kag mayaman, magsilos gyud na imong pangitaon og unsa iyang ginasilusan para maka-adjust pud ka mag-inadjust sa imong duha. Pag istorya mo, pag sabot po. Pastor Michael Rabina may hapon. Kuan mo gud ka nang things will work out kung tama ka magsinabtanay mo. If kuan ba ka nang nakay-plano, ang plan A nimo wala nag-work. Adto kas plan B. Plan B, unsay plan B? Ang dami na. Wag gyapon nag-work. Wag nag-work. Tapos C. Tapos C. Sa Z. Hatod sa Z. Wa pa kakabot sa Z. So karap na choy. Bahala ka diha. Di man tani ko ani bayana, di man ta bil mo ko. Di man ta demanding og oras. Howd man ta mo balod-balod siyang lubot. Pero nganong silusa man jud kaayo ni siya. Dili, ana ramang gud untan di sa pagdipog kakabalo nil. Magsyo naginagyaw-yaw haluki dayon. Nya makayaw pa din ay mo ding kupugan. Say bogba ba. Panut pras pudaan nil. Panut pras pudaan. Nya pag mouthwash pag yun. Pag mouthwash ka o gato mga mouthwash ka. Halang dito kayo. Halang pa man. Magkaon pag yung ka o kindi. Grabe. Wala na dyan. Wala na ikaw. Wala yung girlfriend na eh. Muyaw-yaw pa siya na. Great na to ang mga taga PMC Unified diha sa Ecolan sa RJQ Building. Kay Ma'am Annalyn Abrigoso. Hello po. Always na silang Minawag Love Radio. Thank you Drama. po. Salamat. It's true. Pero sobra rapod ka ng iyaha. Uy, pagkasilusa, sa lugar na pa may panahon nga sana ang inyong desisyon, magdesisyon ka kay manag-uya pa man mo. Minerva Store, salamat kay Ski. Unya kay gwapo mangka sa iyang pananaw mo nang magsilos gid siya nimo gikan ni Inday Beverly de Loso. Ano murag nay bata? Who's that kid? Mo donate na lang. Mo donate na sa mga foundation. Mo donate ka sa foundation, sa Latoy Foundation. Matte lipstick. Imong gamit na, matte lipstick no. Gumi mato sa mall, man lipstick ra. Mang lipstick. May panisbing tandi giniga pang lipstick toy. Kung giniha natural. Mura ginig G-detox. Natural detoxifier. My God, I ate it this morning and I was like, mura man ni Guan. And gin. Mura gin. Ay, pamili to eh. Kikihatag ko na. Gani, hello sa kumbana nga buutan kayo si Darwin. Ana gina mga Darwin day Darjane, mga buutan gid na sila. Pag sure. Labi nagmatog. Pag sure. Mangamang nagmatog. Salamat sa inyong pagkuminaw. Tangi ugma po ng inyong gikahintapan, gi-request. Nga madungog din yung istorya ni Bolda! Sure na gid. Sure na gid na ugma. Sige. Okay. Desisyon na ninyo nga ibalik tog place Buljak. Fox Azcor maing hapon. Salamat po sa inyong pagpuminaw. Sunod na ang programa ni Auntie Sai. Hapon na last! Alas 3 hangtod alas 5. At ang Love Radio Team kay maghatag na budog libreng pamainit diha sa imuhang lugar. Tulat lang. Alas 2:45 atong oras la. Salamat kayo sa inyong pagpuminaw. Ako si Kuya Totoy. Ako si Lulaw ba? Sabi na permiti pag-hashtag walang hate. Love lang. Hashtag G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakuso. O hashtag Esprehe. O hashtag Pagkalable. Bay, makaingon bito ka usahay bay nga swerte ka. Parikoy. Nga swerte man. Kay nakatunong kag kita lola, guwapa nga uyab. Yan ang LSB. Di man tagagwapo nga ingon ana siya mo kuan sa imuha mo tawagan na mo silo sa imuha. Di na mo tawag ingon ana kay umta kabalugod sa abilidad sa tao kung ikaw ang klase nga tao kasaligan. Butan. Di man kagwapo siya ang pananaw pero naa ang tanang qualities nga gipangita niya sa kalalaki. Mo na ikaw. Mo nang kung mo tanaw ka sa laing babae, magsilos siya,
Kay basig mawala kasi ang kiliran. Kay kabalo biya kain taon karong panahon na. No? Temptation is it was very like virus. No, murag virus ang temptation eh. Oh, contagious kayo. Powerful kayo. Di siya gusto nga makuha ka sa lain. Kay ikaw ang gold para siya. Balikon ako, you have to go to a certain kind of goal. No, nakay goal. Prior to that goal, nakay mga plans. What are those plans? If we go to plan A, una-una na lang na hantod na kay Z nga plano. Oh, nakay kaan ba alphabetical alphabet plan sa kinahanglan mong sundon nga you have no choice but to end up on plan Z. If plan Z didn't work out, dito na ka sa idea nga sometimes holding on hurts more than letting go.